Magandang araw po mga kapuntos at sa araw na ito po mayroon po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Timotnaway, uh, maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po kaya wag na po natin patagalin. Simula na po natin. Dili ta mo sa usa ka butang nga di tinuod. Di ba mura, mura ka ga create og fiction nga kinabuhi. Usa man ang fiction, uh, na, Exists only in the mind not in reality so monga ay og na mo ni man nakang mga, mga, mga bana, ona na huna kani ding sobra kabuguan sobra kamatahon peligro na siya oh irrational So mga mga tao nga irrational binag mo kalit kasoko nga rason no sapot ra nga rason so dili na siya mayo mo taw nangak daghang dai na ni para sikia Ngano kuno nga kasagaran sa mga maatake og giyawa mga bae man. Ang gitubag ni Padre sikiya simple ra kayo. kay kasagaran sa mga bae, dili tanan ha, kasagaran, emotive and illogical. No kag emotive ug unsay di na hunaon -huna og basta kay gibatik kasuko ibuga ang kasuko di na hunahunaon og unsay epekto sa iyang gibuhat. Emotive, ka illogical, kung kuyog yun na, emotive o pagka-illogical mo na ang yawa mo angay matrak ang yawa sa mga emotive and illogical maunay na ana nasunod kining blasphemous thought sa una Ganahan ka magampo pero karon di na ka magampo kay naa nay magduwa sa imong imagination nga wa ka higugma sa Ginoo, wa Ginoo, gibiyaan na ka sa Ginoo, ma example na mga blasphemous thought nga ba diba ka, kanang nga ka pero ang pagtan-aw nimo sa imahin ni Mama Mary magapante mag, mag, gabrana mga, mga binastos nga una-una mga kanang mga ingon na nga dili na nimo makontrol tinuod ju na na yung ingon anak nga mga tao. suicidal thought gustong maghikog so muna nga okay ne kini kita to, compulsive nature of habitual sin so kini ding mga tao nga naulipo na sa bisyo dili na makapugong sa iyang bisyo kana siya under demonic influence mao na nga bisag unsao na nimo kusik nang dunggan na sa pila ka tambag istorya mulusot sudah undang nag sigarilyo tatay kay kanang kagalkal na kaduna imong ubo akin na rabita pong lawas sa ati wason no oh, um, uh, rason so, um, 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 uh, mga example demonic obsession so not kining demonic obsession kada bang lain pa ani nga, nga nang kanang ikaw nga tao naaka sa usa ka kahimtang diin ang imong hunahuna ang imong pagbate negative na naaka sa sitwasyon nga murag na kay paglaom na, naputos ka sa kangit-ngit, nganing abot ka sa punto nga meaningless na ka. Wala na tay purpose. Wala na ikahulugan ang akong kinabuhi. Bataga na ingon ana ng dagantong kinabuhi, piligro na. Under demonic attack. Unsa na siya? Demonic obsession. Na La lain pag ay dili ta kumpyansa aning mga obses aning obsession. Nay uban obsessed kay sa yang beauty, patakarag pang panghinamen, o oh, bag pa nang hinamen nang hinamen na pod mura bag grabe kay taka kuan sa atong lawas ba. Murag mao na nga conscious kay ka nga na naman po ahong buhok ko At inaon na man ning ang buhok kay atin naon na pod. okay okay man ating ngale eh, pero ang pangutana ba puti ba pod atong kalag. Kay basin unyag naara ta ka focus sa atong lawas gi ati mana pero ang atong relasyon sa Ginoo naputol na di ay. No mo angay na pamalandungan. Next, kining demonic obsession mulid ni siya sa gitawag og demonic oppression. Kung dili ni siya maagapan, kung pasagdan ra ni kining demonic oppression ang atake sa yawa du mudugang kay ang obsession From the inside man ang atak, ang imo mang memory, ang imong emotion o imagination, maoregi atak sa yawa, Kining demonic oppression, appeal ng imong physical. Makita na, mga tao sa palibot, mga panghitabo sa palibot, pwede nang gamiton sa yawa pag-atake na to Kining ang sampula kini kining oppression, burdens or affliction that torment, and which are wide-ranging and diverse in nature. So, makasinati ka grabeng kabugat o magkag-affliction, grabing nga mga kasakit. So, daghan ni klase. Ari tauna, kining oppression can affect one's health. One's health. Sa so, pa di ay, kining demonic oppression, hatagan kasayawa o sakit. Nga kanang imong gibating sakit, bisan si kinsang espesyalista ha, doktor. Maupaw na laman ng doktor o analyze na unsa ka, jamogay makatugan. Why makadiagnose unsay imong sakit? Muingon ang laboratory, negative ang laboratory, wa kay sakit pero kung tan-awon nimo ang lawas, grabe ka masakiton. Nami mga kaso nagsukag dugo, malibang og dugo, nay uban niwang nakayo, bukog og panit, wa gyud din tawoy sa doktor. Napoy mga kaso na og mutaob, mutaob po ng tiyan. Murabag mo, kung sa'y dagan sa dagat, maupo'y manifestation sa iyong tiyan. Mao na nga kana ding mga barang, mga lumay, kaning mga buyag kana siya demonic oppression na. Atake na sa yawa. Mau na nga nami mga doktor sa eh, sa office nga na-convince sila ning apel sila sa team. Tungod kay bisag doktor sila, uh, tuon sila sa medicine, nakita nila nga yung mga ng na gyud mga panghitabo aning kalibutan nga dili gyud ma-explain sa science. For example, kanang mga kaso nga manggisuka og lansang. Okay ra kanang lansang nga gagmay nga lansang, lansang og sen nga payong-payong tagurha ka buok mo ito na og lansang ani kumigjahang padal na sunod gani dai magsuka kag lansang daghana. ano man pader magtukod tag hardware. Ijal e lamang gi jok-jokan ni padre kay mura magna ang pamilya na uh, dili jud nimo ma-explain ang ilang gibati ba grabe nga kahadlok labi na nang mangisuka og buhi nga uhipan bakukang na mga buyog manggawas sa ilang dunggan na mga mananap nga maglisod kapag identify o unsa man mga mananap mananapan nang gawas yang lawas na mga dagom manggawas sa liog man example demonic oppression Noon nga kuana siya na po na daghan ng klase, klase. kani akong gihatag nga example nang pipila ra na sunod emotional and psychological well-being so kini mga tao nga na nami na may kaso 17 years o oh, pila to edad atong batan on oh, no, karon 20 na siya kapin, pen na ulian na siya atong At, panahuna pinangga kay ni siya sa iyang ginikanan Unya na diagnose siya sa psychiatrist, na diagnose siya nga kanang depression. Pero nga ang iyang mga doktor, kay nganong wala mo improve, wala wala bay alibyo ang iyang depression. Unya, kining bataa katingalahan kay bisag unsaon siya pangga sa iyang mga pamilya, iyang papag mama, pauyunan siya. Ug asa siya gustong mo eskwela, bisag sakit sa buot sa ginikanan, tumano nila kay pinangga nila ilang anak nagpa-enroll og okay, itsinyo ning undang wa pay wa buwan ning undang ning balhen og laing eskwelahan ning tabok na pod og laing eskwelahan murag nang uliktag ide unya fully fully paid bayran tam bayran daan anang nga semester kay para lagi magtarog eskwela unsa undang, undang ra unya ang mga ginikanan, mura na sila na hugno. Pero ang bata mismo, wa sa effort sa yung ginikanan. Naiba mo, kung sa iyang, nakita, walay nagmahal niya. Walay nakasabot niya. Imagine na, ikaw ginikanan. Gibuhat ni mo ang tanan. Ingnon ra kag, why nagmahal niya? Na, why nakasabot niya? Nga muna-muna ni mong sabot. Murag, nagpaubos na kasi mong pagkaginikanan kay gihigugman ni mo yung mong anak bantog ra kay nganong wa siya kafil og gugma pag deliverance pa 17 ka mga yawa ang misod sa iyang lawas Wana pwedeng atakihon sa yawa nang kanadeng nay uban nga mga na, na, na diagnose og depression pero dili tanan nag clinical depression na jud na pero naging klase sa depression nga demonic in origin mao na, nga mawad-an kag paglaom kanang mga magdamgo kag mga hadlok nga damgo inig mata nimo na kay mga bunog na kay mga kinaurasan na imo rape nimo sa damgo pagmata mata nimo gahubo na ka unya nanay mga chikinini sa imong liog kana siya mo ni may example sa demonic oppression unya pwede pong atakihon sa yawa ang atong spiritual life sa una mo simba ka, kalit lang dunay kabaguhan noay, kalit na kabaguhan sa imong kinabuhi nga dili nakaganahan mo og simbahan. Dili nakaganahan maminaw sa pangginoo. Ultimong Biblia sunguton na magtan-aw. So, no, atake na sa yawa. Sunod, pwedeng gubon sa yawa ang atong relationship. Mao na nga bisag asa kadapita manarbaho ga sunod-sunod ni mong kagubot wa ka bang hilabot. Pero najoy mga taong gamiton sa yawa, hilabtan ka. Gamagamaan kag istorya, maputbol ka. Unsa, mubalhin kag laing kumpanya, maura gihapon. Nagya po yung mga tao, lain na pong tao, mugamagama o nabog na naputbol gihapon ka. Sa ito, pagkasunod-sunod ang mga dimalas o kasakit sa kinabuhi. Kining gitawag na ito, financial oppression. Kining financial oppression, na yung mga na so mga tao nga naglisod sila financially eh, kay gitawag ato mga financial illiterate kung sama na mga financial uh, illiterate kana bang di ka maumod kwarta nahibaw ka nga gamay ra sweldo imong bana pataka po kag pamalit ana mga abon na ano, panghidhid ana imong nawong na ingon na kag nilapua ang awang <laughs> mga ingon anak kanang mga tao nga social climber um, natural gyud na nga gamay ra kag income sa para kini day mga illiterate sa korta nga mga tao kini sila naglisod ni sila kay mas daghan sila dako sila gasto sa ilang wants kay sa ilang needs mao na nga ana man tadapita maglisod god kay di ta ka distinguish unsay atong needs mo na mo ato ka kanang consumerism bitaw inigsod ni mogmol mo palit nakakita na wow, sandal palit lang nga so wa sa plano mao na naglisod pero nadyo yung mga tao na ka experience og financial oppression kanang financial oppression nagantos yo ka sa kalisod dako kag sweldo dako kag kwarta gi budget na nimo ang kwarta pero nadyo yung mga panghitabo sa iyong pamilya o sa imong kinabuhi nga dili gyud nimo mapugngan nga mahanaw gyud ang imong kwarta mao nang matod pa nila mura kon og nagsaud og tubig sa sudlanan nga buslot Sigig paning kamot way abot. Puro duha na narbaho. Dagkog, dagkog income. Pero ngano man nga, nga gakamang-kamang na putos na hinuon sa utang. So example na siya sa demonic operation. So sunod, kining demonic operation kung dili ni siya ma mahatagan og intervention mulid yun ni siya sa demonic possession. Kanang demonic possession sanib na gyud. Ang demonic possession unsa may iyang definition? Possession is a state wherein demons take full control of the body, not the soul of a, of a person. They speak and act without the consent of the person, who later has no knowledge of what transpired while he was under their control. The mental, affective, and volitive faculties of the patient are suspended. So ne, kini di ang demonic possession, o aritaw na sa obsession, katong infestation, obsession oppression nakasod na ang yawa sa itong kinabuhi na. So, basta ganun, naka-experience, naka-demonic obsession, negative na kunay mong nahuna, di mo makontrol, ang yawa nakasod na sa itong kinabuhi. Pero dili pa lang full control. Dili pa total ang iyang pag pagsod na ito. Mura na nag-attachment, lang. Kining demonic possession, ang yawa mao na mo control sa atong lawas mao na nga ang mahitabo unsa may mga sign og possess number one nga sign sa demonic possession god is kining aversion to the sacred dili na naganahan sa mga butang balaan kung pugson na nimo pagpasod og simbahan masuko na magwild na mapaso na daghan na kayo og mga rason kanagong mga tao nga og musimba mo ang o mo sakit ang tiyan mo kalit og kasakit kung pasimbahon makadungog og nay magrosaryo kalit nga nay pambation nga sakit peligro na siya sign na siya sa aversion to the sacred natay asawa ning are isang bana kuno og mamuwang way sakit pero pasimbahon pertin daghan sakit mo nang mugawas kay magalingasa, di mahiluna sa simbahan kay magalibaso kuno tong tiyan maglabad nang o kay na man di ay No, aversion to the sacred. So not kining gitawag na to, kining extra ordinary strength. Naagyud na kusog nga dili ordinaryo. Kining bat ibutan ta bata nga grade 1. Niwang pagyod, pero maglibog ka kay perteng gamaya pero napo pwede na po katao ga pwede ra na niyang ilabay. Naa siyay kusog nga dili ni, dili na iyang kusog, dili gid ordinaryo. Sunod, not uban nga mga mapuses ang butang tagbae eh, pero laki na yung magawas nga tingog. O dili ba kaha, kining itong multiple, multiple voices. Daghang tingog ang magawas. Nga bisan ng ikaw ang pinakamaayo nga motodlo o choir, maayo ka altoan alto one, alto to, sopra, soprano wan, soprano to na. bisan pag maayo ka o tingog, pero sa imong pagkamaayo, dili yung kamakahimo pagdungan anang walo ka tingog nga magawas dili na ordinaryong abilidad sa tao nga walo ka tingog gikan sa ubol gikan sa baho base, alto prano, tenor dili na ordinaryo pero ang tao nga maposes kaya na niya nga ipagawas ng daghang mga tingog sa iyang baba multiple voices sunod kining lain nga characteristic mo ni gikahadlukan sa ubang mga pare kay kinidi ang mga poses, makatag makatagana, makahibaw na sa imong mga sekreto. Ampo-ampo ka di ha. Talimaje kang nako, kahumot sa kamot. Imo nang gigamit, no? Imo nang gigamit pag panguot Sa, maunang ang yawa, mutug Makatagna na sa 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 mga tao. Ngaway kumpisal. No? Basta natay sa state of sin, dahil ito ikumpisal itong mga sala, wa tay sa sala mahibaw ang yawa na kay ang yawa na hibaw sa atong mga sa kay siya may naggalgal na tong pagpakasa mao no, na nga kat, naitabo bitaw nga isa ka ba deliberan siya anak sa ngalan ni Jesus pahawa sa tanas ingon nagyawa hinom niya so, hingilin hingilin kanahong kauban rata palahubog kang dako ha palahubog ra ka sukol-sukol ka na ko palahubog ra ba ka di ganay ka undang og hubog-hubog mo ko ni mo mo toy mo na example no kanat siya kanang demonic possession di ay mo na yung mga characteristic ana kusgan kay na bangana ni mo nagpisi bugtuon ra niya mo na nga sa among experience na yung mga tao nga possess nga kusgan na po katao ang ningonet. nga nung kusgan man kayo ibalibag raman niya ng mga taong ninggunit kung ang nagunit sa iyaha wala gani na yung mga kompisal musamot ka kusgan ang biktima dato di gadungan to pito kabuok pag sugod sa prayer nagreak agdere na dito sa gawas patag mga tao murag na buang lagi kay murag man nung sana man nga lagasa talibot na may mo possess ato nga kusgan kayo Giso dire sa adoration, giluok nila kay kusgan man kayo. Natinga ko ngano man ning di man mauli an perte ka kusgan. na nang ko nga hong gi ila-ila sa tong naan ning gunet. Og mao ni ang amahan, mao ni ang ijaan kani nga pamilya. Lakin sa man duha. Pagingon nga di na na mo kaila ro may kaila na brad. Ang bantog ni mauli na may laing ning gunet de nga wa dili sakop sa pamilya na no, pag interview pa, wala ito mga kumpisal, wala mga kasal, ng tabang ugunit mo, agyawa, ga, sod gawa sa agyawa. Kaya legalistic nang yawa. Mauna nga, kan ganit, dere, dire, ugna mga kauban na mong di mo kumpisal, ibulgar na sa yawa. Sirwen, nganong palayason man kunin mo, nga wala man, ganit mo kapalayas, ninyo mga kauban din, he. Daghan ko kauban din, he. Mauna nga kami na, dyan may regular konfesyon. confession. Hindi mo tuo ang yawa, na, ibulgar mo na nga unsa sa kaning nga maposes di ay kung mahuwasan na na siya wala na siya ay mahinumduman bisan usa na hitabo. moingon na nga brad nganong nabasa man ko mo bitaw nga kami gyud magvideo labi na gyud o oh, kanang sirado ang rom magvideo gyud may ana kana may uban na nganong nabasa man ko girep ko ninyo padakong kapatid di malas ni oy mo weber ba di permahan kay na labin na mga emergency to mo kalit ba mao na nga dapat na adjay tagtungod na magoy uban nga magsuluplay tra mo ba perting isuga gi kag mindanao mo ari dire na possess siya ra isa tas luya po ni kayo tawhana mo na nga na video kaya makita gid nga maon ni nahitabo ni mawa ka na mo binuangi kay na may uban na nga masipyat kay ni gunet ni mura ko naga eskwela po mga nayawaan na may lubagon na imong kamot makaurasan nimo mo masamad matinga na sila ngano masamad sila so mo na wa na sila mahinumduman gani ang uban ngano nga man ang imong ilong brado wa kay na numbag so mo nga na ngana So mo na e, demonic possession mo na nga kining mga atake klase sa atake sa yawa kasagaran ra ato ning gikahadlukan pero abi ninyo kami sa ministry amo gyung na nga ang demonic possession demonic oppression ang the rest nga atake sa yawa dili siya maoy pinakahadlok kining demonic possession kanang magsukag lansang kanang mulutaw kanang maitom tanan ng mata dili na moy pinakahadlok nga atake sa yawa tingali mahadlok ta kay dili panagsara man ta makakita ana nga dili man ordinaryo nga panghitabo mo na mahadlok kay lutaw kana kunong mulutaw nga way gagunet malisang ka ana sa atong pagkatauhanon. pero kung atong palawman ang atong pagtuo ang demonic possession oppression obsession infestation dili na maoy mga hadlok nga atake sa yawa kay usahay i din na sa Ginoo nga mahitabo sa kinabuhi sa tao aron ta balik niya kanami mga kaso na possessed, sa pa na maposes, sa pa maposes. Grabe, gapatuyang sa gibate. Tagay dire, tagay dito, baje dire, baje dito. Murag layo sa Ginoo. Galunang sa sa na pa na. Unsay na hitabo, Di man maulian og di mo balik sa sabakan sa Ginoo. Nagbag-o. So sa ay itugot sa Ginoo nga makasinati sa gahom sa masinatin na grabing kasakit yun, kay aron mo balik ta sa ginoo, o atong masinati ang iyang gugma o kaluoy, o unsa kadako ang iyang dahom. Invitation na siya sa ginoo. Muna nga dagang mga naposes, nga di tigsimba sa una, nga matod pa ni Padre Darwin, karon nga naulian na, kay nayawaan man, di nagtinarong, nagbago, sige na kunog simba, bisagway misa. Uh, ang punto ba, nabalik ang iyang maayong relasyon sa Ginoo tungod sa demonic possession. So dili siya ngay kaadlukan Blessing in this guys. Example, Brad, nganong nayawaan maning ang hong Brad o kaning nay mga pangutana, nganong nay madre mayawaan? Nganong nay le minister mayawan Kasagaran gud ani. Kaliwat og mga mamamarang, kaliwat og mga kulto, PBMA, unsa pa ubang mga kulto, tad tad pulahan kan di madutlag bala kay nay patipas ko no muuntol ko ng bala o tigbason muuntol tong sundang kanang mga tao nga nay na mga ingana nga abilidad na aday nay contract for example ako mamamarang ko o albularyo ko pero mo barang po di ba nay nga mu, mutambaw unsa mo daot pod oy gibarang man ka imong silingan Oh, kisa may gabi noang manong atig labay ni ah, um, sa inyo. Ah, ni nimo kay nimo kwarta. Ang sao man nato. Ah, sige, ah, ta manong. asige, ah, ibalitok. Ah, mo ton dako ag si sa imong silingan kay imong ibalitok. Nay ingon ana nga mga tao nga nay abilidad nga ingon ana. Karon, ang contract day ana, ibutanta ako ang albolario ako ang mamamarang. Hatagan ko sa yawa o gahom sa pagpamarang, hatagan ko gahom sa pagpagdaot sa ubang tao, sa kondisyon nga ang akong kalag iya na o ang tananakong kong mga kaliwat iya na usab. Mauna nga, ang tanan na kong mga kaliwat ang mahitabo ana katong abyan ako ngayawa ini na kamatay nako magpabilin tong ahong mga abyan diya sa akong mga kaliwatan maotoy magtintal sa akong mga anak o mga apo nga dili sila maka-establish og relasyon sa Ginoo manggiilog og yuta manggipatay magkabit-kabit magdrugs ato At paggubot na pamilya wa relasyon sa Ginoo mamalhin og laing relihiyon mao trabaho atong ahong Abyan nga espirito. Karon, kung dunay usa sa akong mga kaliwat mo decide nga magpare, mo decide nga magmadre, mo decide nga moalagad sa Ginoo atakihon na nila. Nganong atakihon man? Kay dili gusto ang mga yawa nga dunay usa sa mga kaliwat nga mabalik sa Ginoo kay gikontrata na under ato uh, ha kitang mga anak under ta sa authority sa atong ginikanan kung ang otoridad sa atong ginikanan gibaligya sa yawa kita nga under sayang authority madutlan sa maong tunglo Mao na nga kana ang mga madre nga nayawaan, mga lay minister nga nayawaan kay Kaliwat og Albolario, blessing in disguise na. nganuman gituyo na sa Ginoo nga maatake sila sa yawa aron modul sila sa simbahan kay walaing makabungkag, makabugto sa kasabutan tali sa imong katigulangan og sa yawa ang exorcism prayer ragyod sa simbahan. Mao na eh, kuan importante ang simbahan ragyod. Mga kaparian, ang sakramento, ang exorcism, ang sakramental. ang bang mga sakramental? kaya exorcism, sacramentals man na. So, ang sacraments, ang sacramentals, mauna ang solusyon anang maong demonic bandages. Muna nga, karon og kaliwat mo ayaw mo ka wala ka. Sa matumpaton. O sige mo gato galbularyo, ikumpisal, bisag unsa kadugay. Nakasuway mo anang mag-birthday ang dugo sa manok, ikuros sa inyong agtang, ikum Ikumpisal. Usaha nah, ya, gini kanan, Pak. Berat nganu man om batak berlisut, maka tuh pasap man nganu meni batasan, bersama meni kaliwat. Wah, mantu nih, magtudlo tudlo ni kebuang, nganu man sumpadlungon man kayo, ang ang, magdina ma mayawaan. nga karena birthday, anak imo mang kurusan, og dugo sama nok nang agtang, mau nang ara neng nang yawa. Bisa gua anak tudlo e og binuang, pero ang yawa nggak kapyot niya buang mana. Mau tuh nag galgal una nguna huna nggak mau nih yang buhaton. Mao ni mao ni sa mga pangutana, daghang mga ginikanan nga wala jud kasabot sa dagang sa ilang pamilya. Sa so, tungod din na ana, demonic harassment. Ano mo no, nang no, no, nga mo ta tumbuhaton ikumpisal, unya daghang big mga kaso dere nga og mayawa e, di magpakasal. Na og wa mayawa e, di magpabunyag. Wa mayawa e, di mo kumpisal. Na napoy uban nga sige glamoy og pills gapataod og nga yeah, pa-inject og lipoprovera na gamit og artificial contraceptive so abi ninyo kana yung artificial contraception dili jud may magzero ana basta gani mag-open ang mag-open ang office karon dili jud na magzero na at least isa ninyo nga maharas sa yawa tungod kay gamit og contraceptive kanusaman ang mahitabo mo manifest ang iyang kanang naay harassment during so prayer no mo na nga angay jud nang masakpan na mo na kini mailhan man og bulabad gani nang o ay rason ana kana murag mabuak nang o mo mo latay dire sa iyang likod kini kaliwat ni nila nga open ang third eye inherited ne o ang o posible na ani pagdumot, maglisog gyud hawa na ani pagdumot, na inisa sa nga wa gi kumpisal, mosakit nang hawak, sakit ng itlog at alimajene. Hmm, wag gani may mailhan. Nang naay manay mga sign ana, mas na kinig contraceptive ni. namo nang mga naay mga sakit may findings, naay mga batasan nga di masabot saputon puton ma di masuna, Gag gagamit mag contraceptive. Manwa, ang artificial contraceptive ang iyang side effect duha makadaot sa lawas makatrigger na siyag mga cancer ikaduha makadaot sa kalag doorway siya sa evil spirit da to lutaw gani na lingkuranan pagbubo -bu na mo sa bindita sa iyang tiyan dihay mga kamot sa gagmayng bata naglakral naghulma-hulmas tian tiyan gikan sa soda Nagol mahul maka na betaung di kanang magbuntes di ba mailhan mananaton ay tuhod sa bata mo lihok na mo sipa mailhan mana katong itabo de eh, mga ka kamot job nagol mahul magikan sentian pag interview pa nagamit de siya ayode sod sa tulok katuig. nga matot pa sa among mga doktor dere sa office kung maglamoy di ay kag pills magamit kag ayode magpataod kag implant labing minus duha ka bata ang imong na abort sa usa ka toig Ha, na. Abortion. mao itong nayawaan. wato niya gikumpisal, wan niya giremove ang ayode, di siya maulian. Okay, dili ni ipagpanghadlok. Personal man na mga experience. Bisan pagkapila mo, di mo to, dili na makalangkat sa mga kamatuuran nga among nasaksihan. Kay amo yun ng personal nga kasinatian. No, nga, di mo mo to, Ala, <laughs> na sa o ang ang magkami magbuot ana in nga inyo man lawas. So mo no nga dose naman di ay bento eh lain mo tinanawan. So before ta mo break sa paniod to, mohimo ta og prayer for protection, isunod nato ang renouncement and consecration. Mao nga og namoy mga habak i-surrender nyo dire, na na uban nga mauwaw mo surrender kay dako kaso yung PC re yung hawak bad sa duula lamang man dito sa kusina kay ato ng putlon ang PC uh, ang PC ha dili ang garter ang PC ra na uh, masay, mauaw mo ba mo no, nang nga sekreto lang men ninyo kay i-respect na to ang inyong katungod no, Naman so, naman uban nga ma mauwaw no, mo na nga palihog manindog nya musabata sa mga pagampo In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, Amen. Lord Jesus, Lord Jesus, I ask Thee to protect my family from sickness, from all harms, and from accidents. If any of us has been subjected to any curses, hexes, or spells, I beg Thee to declare these curses hexes or spells, null and void. If any evil spirits have been sent against us, I ask Christ to decommission you, and I ask that you be sent to the foot of his cross to be dealt with as he will. Then, Lord, I ask thee to send thy holy angels to guard and protect. all of us. Amen. In the name of Jesus, I reject any dedication, consecration, vow, pact, promises, contract, or blood contract, covenant, or blood covenant to Satan of myself, my parents, grandparents, and ancestors. My heart, spirit and soul, body and mind, memory and imagination, intellect and will, dreams and inner thoughts, subliminal thoughts, touch and taste, smell and sight, hearing, stomach, blood, healthy bacteria, immune system. nervous system and all other internal processes in the name of the father the son and the holy spirit amen i consecrate myself and my heart spirit and soul body and mind memory and imagination intellect and will dreams and inner thought subliminal thought touch and taste smell and sight hearing and stomach blood and healthy bacteria immune system nervous system and all other internal processes to the sacred heart of jesus and the immaculate heart of mary in the name of the father the son and the holy spirit amen So, mo we'll break sa ta para sa paniudto, na balik tag alauna para sa sacramental blessing. Tugang salamat.